Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Lingi ay mong tupad na matarong ka. Pangutan ba? Nya dili gani na siya matarong, di gid na siya maluwas. Kay ang makaluwas di ay nga gahom sa Ginoo ipakita ra niya ngadto sa matarong. Nya kinsa maning matarong nga iyang gipasabot? Diri sa atong unang pagbasa, si Saul katong hari sa Israel gikasab-an sa Ginoo pinaagi ni propeta Samuel. Ingon siya, gisugo man tika nga pamatya imong kaaway, imo naman noong gipahimuslan ang mga maayong butang diha sa ilang lugar. Nya niingon dayon si Saul, ako tong gitugot sa akong mga sakop kay ila man sa tong gihalad didto sa templo. Ana, gihalad man to nila sa Ginoo. Nya niingon dayon ang Ginoo. So tingon niya, apan ang akong niingon dire ang Ginoo pinaagi ni Samuel, mas kahimut-an ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad mananap nga sunogon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? So kini dieng taong matarong, mga igsuon, ang una dieng pangitaos Ginoo kana gid dieng pagtuman nato sa kabubuton sa Ginoo, dili sa gidak-on o gidaghanon sa atong halad. Pananglitan mamalit mo og slot, makalipay man gid na. No? Makalipay na dili? Makalipay. Nya pag human nimo palit og slot, imo dayong gilibak ang pari. Unsa man na kabubuton na sa Ginoo imong libakon? O mapapas tong imong gidonate. Or masuko ba hinuon kas pari kay wa gi-mention imong ngan. Ning ka ingon-ingon ko nga ipabasa, dako kay to akong gidonate nya. Ingon kong ipabasa, lain sa ning pariaw, di man gyud basahon ang atungan. Ana karon ka maglibak ka ngadto. Sus, di pa lang ko maikog anang naang santo nato, patron nato dia, di ko mo donate, kay di man ta basahon. Anya unsa man ma malipay pang Ginoo na. Ambot lang, wa ko kibaw. Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad mananap nga sunogon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa mga karnero. Lingyay mong tupad, ing nakapila na ka nagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Sige tag paningkamot. Ang Ginoo malipay ginasiyag maningkamot ta sa atong kinabuhi. Siging paningkamot unya naningkamot gyud nga magkahiusa, nga di gyud magkaaway, pero nagpuyo-puyo. Di ba? May, naman na sila ingon ana, ada basta malinawon lang ta, unya gi-bless man sa tas Ginoo, dako man gyapon atong sweldo, unya atong negosyo, may man gyapon kita. Ah, pasabot ana, nalipay ang Ginoo kay gi-bless man ta. Oh, sagdi lag puyo-puyo ta, sagdi lag kabit-kabit ta. Total malampuson man sad ang ato mga buhat. Ana, kusog kay ta ana. Mao na dinhi sa Compostela, daghan kaayo dinhi nato sa itong parokya gapuyo-puyo. Kay basta malinawon lang, naabi tay kinasal, gubot man kaayo. Ana. Pero mas malipay pang Ginoo atong nagkagubot nga kinasal kaysa malinawon nga nagpuyo-puyo. Mo na timan-i. Nilingi ana sa imong tupad ing na nay nagpuyo-puyo sa inyo. Na naa. Ang basahi unya sila ani ha. Nya kani sad iyang warning nga dili makapahimo natong matarong ang pagkamasupilon samara sa sala sa pagdiwata. Kanang pagdiwata, nagsimba ka ana sa laing Diyos-Diyos or naghimo kag kaning tulumanon nga para sa Diyos-Diyos. Ug ang pagkagahig ulo samara sa sala sa pagsimbag Diyos-Diyos, worshiping idols, pagkagahig ulo. Kinsa man ni mga gahig ulo? Kasagaran mga leaders, mga leaders gyud. Ato ro mga political leaders, gahi kay ulo. Kana bang i-insist gid nila ang ilang gusto bisag supak na sa konstitusyon, mangita gid sila paagi nga ang konstitusyon mabawog, bending the law. Ana, no? Gahi kay sila ulo nga di gyud sila mohunong anang corruption nga bisag ang atong budget karon kunon 2026 naa na sa gipang insert nga kurakutunon, naa gibutang sa mga kana kunong kuan kanang unsa na ayuda. Ang sa una gibutang man to nila sa flood control diha sa DPWH nya, karon kay nasakpa naman tuan na sad sa ayuda, gibalhin-balhin lang, pero mao ra gyapon, parihar gyapon ang amount, tag hapit tag 2 trillion ang ilang mga kawatonon. Gahi kay ulo. Naay mga demand nga ang tanan nga mga government officials gikas presidente hangtod sa barangay tanod kinahanglan yung duna gyoy drug test. Oh, ang mga ubos, drug test dayon, di ka kapasar sa pagka-pulis, di ka kapasar sa imong pagka barangay tanod basta dili ka magpa-drug test, stricto kayong. Apply kag construction, drug test, apply kag security guard, drug test. Pero pa-apply ang presidente, why drug test? Pa-apply ang senador, why drug test? Pa-apply og congressman, why drug test? Pa-apply ang pare. Adi, balaan man na, giana man, gibendisyonan man. Mao na, anang mga leaders, mga gahig ulo, og mao na na ang idolatry. Kana bang imo bang i-justify ang imong sayop? I-justify ang sayop. Kanang pagpa-colors buhok, unsa man na? Pagpagahi na sa ulo o pagsugot na sa sugos Ginoo? Kanang sigig kiskis anang kilay, unsa man na? Pagahi na sa ulo o pagsugot? Aw, ambot lang ninyo, kamoy pamalandong. Yeah. Mao na, daghan kay mga sakit o kasakit sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Individual nga kasakit, communal nga kasakit, o mga sakit. Nganong nanggawas man ni? Wala naman tatagaig kaluwasan sa Ginoo nga bisan ang atong simple nga uwan karon mopatay naman. Hasta gani ang atong dumping site sa basura mopatay naman. Ngano man na? Tungod na kay ang Ginoo wa na nato paminawa, wa na ta mosugot sa Ginoo, naa ta mosugot anang mga nagpakaginoo Ginoo, dayog ingon pagpalaygit aron wa nay sunod, aron hayahay imong kinabuhi, palaygit na kay lisod kay daghag anak. No, tinuod man yung lisod. Pero ningon man Ginoo, take up your cross. Basta magtinalong, tinarong lang ka. Ayaw lang pagpakasala. Ayaw pagpangabit, ayaw pagsugal, trabaho lag tinarong, ayaw pagsigig bisyo. Sunda lang gyud ang Ginoo ba? Bisag daghan pa kag anak. Basta sunod lang kas Ginoo. Pero sagulan na nimog bisyo, sagulan na nimog kadaw, sagulan na nimog ka kanini ang ka materialistic, magkalisod gyud ka. Bisag usa ra gikabuk imong anak, bisan ka gigwa kay anak, kadagha mga ulitaog dalaga karon naputo sa utang. Ulitaog dalaga na ay trabaho, pero putos utang. Naa man gani mga pari wa gyud ni asawa. Usahay no na sad may duaw-duawon pero naputos gyapos utang. Kani ding nagwali day kadako ani utang. Pero ang akong pasabot bang utang ba kana ba personal nimo ba kay tungod sa imong pagka-materialistic. Nya imong ipasangil sa bata nga matawo. Gahapon porti na tong luyaha siging debosyon ni Santo Niño, sige tag perting kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Unya hadlok day ta ay bata pang matawo sa atong kinabuhi. Oy, mga tigpakaaron ingnon ta. Muna nga niingon si Jesus, kung wa na nila ang pamanhunon, matud pa diri sa atong ebanghelyo, kung mawa na nila ang pamanhunon, magpuasa na sila. Magsubo na sila. Pero samtang naa nila ang pamanhunon, di gyud sila magsubo, matud pa ni Kristo. O kanus-a man nga naa nato ang pamanhunon nga mao si Kristo, kung magsige gitag sunod sa iyang mga pulong, ato siyang lipayon, dili nato lipayon ang atong kaugalingon. Mao na pamalit gid mo og slot. Ingka, "Pader, sa akong pagpalit og slot, maguol man ko oy, kay wa na ko'y para pliti, wa na ko'y para snacks, wa na ko'y para inom, wa na ko'y para sugal. Maguol gyud ko, pader, kay naadik na ra ba ko ana." Mas maayo pag ikay maguol, unya nalipay ang simbahan kay nalipay ang Ginoo. Ana. "Wa naman ko'y para palit og mga shabu, pader. Kay ako naman ang gipalit og slot." Malipay yung Ginoo ana bisag maguol ka. Ana, di ba? "Nganong pabuwagan man gina nimong akong kapuyo, pader?" Ika na inig bunyag dinhi. Ingon ko, "Nagpuyo-puyo man mo, kanus-a mo pakasal?" Ingon, "Nagplano na, pader." Nako, kana ra bang plano, usahay wa ginay katumanan, sige lag plano. Di ba? Na ingon, "Nagplano tang magtukod og bag-ong kumbinto nya, butangan dig tarpaulin." Nagisi na lang ang tarpaulin, nalusno na lang ang platform. Wa lang gyapon kay plano raman. Plano. Kana yung i-execute ang plano. Ana. Oh, so ako gyud silang pangutanon. "Ah, mga sunod tuig tingali, pader." Nako, karon Enero, nya sunod tuig pa mo magpakasal. Sa ato pa duna mo'y 12 ka buwan nga magsige pa mo pakasa. Unsa kay dangatan ninyo no mamatay mo karong Hunyo? Di ba? Imong plano sunod tuig pa di sa ato pa Enero or Marso, anytime next year 2027. Unyag mamatay ka karong Hunyo. Makaluwas na nimo imong plano nga plano ra man na. Mura ra kaga plano og flood control nya ghost di ay. Inig baha, nig abot mang baha nga wa pa gyud matuman imong plano, aperting patay. Kay kutob ra mas plano, nya imo nang giisip nga murag tinuod, mo na gi-announce dayon sa SONA, may natapos na tayo, 5,500 flood control at mayroon pang maraming ginagawa. Oh, ana. Wa di ay, ghost di ay to. Mao nang perting patay karon, di pa, labi na dinhi sa ato, way siguro kanang tupad nimo sunod panahon mo uwan kana na say sunod mamatay. Oh, dayon ra ba mo ingong simbako nya, mo ingong simbako kadto sang galisod naglakaw. Oh. May ingna na lang, oy, thanks be to God. Kapahimos naman sa mo aning kinabuhia. Mao na ingos Kristo, ibutang gyud ang bag-ong bino sa bag-ong sudlanan kay mabungkag man ang bag-ong sudlanan nga panit. Ang itapak sa daan nga bisti nga nagisi, ang daan sad nga bisti, kay kun bag-o nga panapton, magisi tog samot kay inig inat-inat ato, malangkat man tong daan. Ang bag-o mo strong strong dato, lig-on-lig-on man to, di mabira man, dako na nung gisi. Practical kay Kristo. Pasabot ang pulong sa Ginoo, ibutang gid nato sa bag-ong huna-huna ug bag-ong kasing-kasing. Sige, lingay imong tupad. Ingna, unsay bag-ong slot imong paliton ron? Kalimti, kalimti na tong daan, katong daan ba kalimti, sige mamagsubay anang daan oy. Unsay kuan nindot PSSPP. Oh, kana ha. Kay kutob ra na karong January 31. Nya January 19 naman ta karon, so naa na lang tay mga 12 days more to go to buy. Unya, aron yung daghan makapahimos ani, kay kuan ra ba ni siya pagsang sa selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom, tagaig paglaom ang inyong mga silingan, dad-ig envelope na, daghang envelope des lingkurana nay panghatag ngadto, eh, na tabang sad mo, oh. Sige, hug sad mo diya kay i-remit ni nako ngadto simbahan. Aron naa sad mo'y PSSPP. O, di ba? Aron inigsayaw nato dinhi ni Santo Niño Sinulog sugod sa nobina nato karong Huybes, Jo January 22. Magsayaw man ta dinhi inig humas misa sa alas 6 sa gabi. Apil na ng inyong gipamalit og slot og tuboy ngadto sa Ginoo. Og di gid mo mopalit, adi maapil. Labaw na gyud inigsayaw na nato inig January 31, natay street dancing, procession og street dancing. Kanang tanang gibuhat diha, sakripisyo man na, bisag ato nang giagig contest-contest, pero kanang atong premyo-premyo sa atong contest, gamay ra kaayo na ikumparar sa magasto sa nag-apil sa contest. Gamay ra kaayo. Di gina kabawi, pero ang makabawi ana ang grasyas Ginoo nga inyong madawat kamong niapil sa contest. Oh, mo na pwede na mo mga matay. Kaya ang inyong sakripisyo ana, grabe kayo, di ka bayrag sapi, no? Ay mo pa ingong premyo-premyo diha, pila ra ng 70,000 first prize, kagamay ana. 50,000 second prize, wala, kagamay. Pilay first prize sa Sinulog dito sa Cebu? Sa grand winner? Ambot, ambot makag 5 million. Og niabot og 5 million, tabla-tabla pa na. Kay sa gasto nila, basta lagi. Na kami kasuway man gyud San Vicente, kaduha man tingali ta ato, no, nga grabe gyud nga bongga-bongga gyud. Pangutan-on ako mga kapitan, kay lima man to ka barangay dito ga contest. Nya among premyo gamay gamay ra kayo. Pangutan-on ako, pila inyong nagasto? 300,000 og subayong gyud tanan. Unya, ang premyo 100,000 ra. Oh, alkansig 200. Pero unsa man ang 200,000 nga imong alkanse, mao nay pilo-piloon sa Ginoo og 100 times para ihatag nganha nimo isip bayad sa imong pag-apil sa katilingbanon nga kalihukan. Mao na siya. Ay mo pagsigkwenta anang nang, "Huy, kagamay, ang akong kwarta mahurot ni, ang kwarta mahurot." Pilo-piloon man nas Ginoo, ibalik mo na diha nimo. Iya man sa nang pulong. Di man lang ka, di lang jud ka motuo. Pulong man nas Ginoo god. Unsay inyong gihatag sa way pagpangayog bayad, ang akong Amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat sa tago mo bayad ninyo og gatusan kapilo dinhi sa kalibutan og kinabuhing way katapusan didto sa sunod. Ah, mabayran maguna. Sige na, eh, manindog na ta.